Dako karaang punuan na sa mangga na hagsa sa duha ka mga balay sa barangay Subang Dako, Dakbayan sa Mandaue. Ang detalye ni Nico Serino. Tungod sa kakusog sa paghapak sa hangin kagahapon, nahagsa kining dakong punuan sa mangga nga giingong kapin sa gatos na katuig nga nagbarog. Nahimutang kini sa sitio Nawanaw, Gothong Road ug nakaapekto sa duha ka mga balay. Sa wa pa mahitabo mag-alas 6 kagabi, nakakatkat ug nakapanguha pa og bunga ni ini si JV Martinez. Maayo na lang kuno kay nakanaog na siya atol sa pagkatumba. Busog man to kayong unos good. Oo. Bigla ramang ni kalit ra siya nilagapak naman siya kalit magkuan ang kahoy. Amo na to ni ambak sa bubong. May kinakanaog pa kag sutay no? Igo ra gyud pag magnaog. Samtang hilabihang kakuyaw ni Ginang Alma, dihang nakita ang aksyong pagkatumba sa kahoy. Igo lang din siya nga nakaubos-ubos. Nilayat siya kay natumba ng mangga ni anak naman. Didi yung ko, hala, natumba ang mangga, lala. Motor, karati akong dagan dito. Nagpasalamat lamang mulupyo nga atol sa pagkahitabo sa pagkahagsa ning maong punuan walay na unsa hinuon tunay sakyanan og pipila ka motorsiklo nga na-damage. Kagabi nasugda na sa City Disaster Personnel ang pagputol sa mga sanga sa maong kahoy. Balikan pa kini aron malimpyo ang dapit, labi na ang nahagsang parte sa mga balay. Gumikan sa nahitabo, napahimuslan sa mga managsilingan ang bunga sa maong punuan. Ang uban wa na paabutang mahinog pa ug gikauna ang hilaw nga mangga. Asoy sa kapitan sa wa pa mahagsa ang maong punuan, ang ilang personnel dunasay giputol nga kahoy sa lain nga sitio. Gani andam nilang aksyonan ang gihulagway nga delikado nga mga punuan. Medyo gabok nga kahoy, may gibugato na sab siguro. Muna nga paghangin-hangin kagahapon, kalit ra man gud. Mostly ang ato mga residents basta naay nakuyawan nila nga kahoy sa ilang kuan, madawag naman sila sa barangay. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.